Oh. May mga walo. Jise. Mga tol, dua po. Kaway-kaway iho. Gawas lang kami. Anang? Kabeli? Wah, mana-mana? Ang si guys, oh. Naghangay ba ng si? Mulai ka na sa jeepers kay saya karga ron ha? Kamu pers? Gedag ke hongsi ni. Lah daghan naman eh. Oh, lisod puro gamay na, daghan na. Daghan na way mo. George. Suko kayo, oh. Lakasin ang gapon. Gila? Patro. Silang gihatag 4 mahimong 37 ulga wala po na sa ano. Barato mo gapon. Agapon na higod. Barato mo Gapon, naniw sa gapon. Lalo. Wala na, trace man amo.
Maglibog mo. Kuan. Aja mo paglibog. Dili wala rin mo nagat. Madyo na mo ka mga labas mo. Sila nagat. Painit. Ilhan tikasanda na. Yun. Banduri mo banduro. Arit na dyan na. Init na na, itartalo. Ato tibok yan. Uno bay. Ano yung putan siya? Ano yung putan niya? Oh, pito lagi. Oh, saan mo tayo isugon man? Tan, isugo tan. Marabagag na agi tan. Kapon de pira piras. Ganahan tulad. There are many flying fish. Masab na guys. Basan. Gudo. Gudo na ano ya. Ha? Taga gudo. Buto. Arpag na. Oh, pa-Avenger sa doon oh. Makaw! Makaw! Kapurong-purong, mainit. Master! Ilaw na. Kaano naman ah. Basan daw. Awa, tawa to. To imam buto tawa. Ta. May maho ng kalon mo ko. Ugso na hanginan. Labong topside, di mo ugso na. At tumulaw na tsunami kalit.
Pangsi. Tagalaka ba? Hindi, bangki pa ata. Bangki ba, bilang bangko. Bangki, bilang bangko. Ya guys, taga aliawan guys oh. Ko. Sagdi na daliha. Sagdi na daliha. Uli roay kagasisuot ka na mamilit na. Nyawan tao. Awa na. Iyo mo rin kagat. Iyo mo rin kagat. Kaya mo. Asam hoy. Ha? Di ko hangin. Nah, ikutur bro. Oh, balibog 4 ka kilo.